Ako yun. Ay saoy. Si Zero. Ora abtik ra mo kiat ba? Taysa. Hinay-hinay ra pa, di mo madisgrasya ba? Sige, isa lang. Ikaw na, Lut. Kasunod. Kuya mo linya. Ano yun? Aling awas mo ngayon, guys. Ayog ka. Let's go. Abante kamay. Why? Sira ko lagi. Hindi mo kasakta. What? Hoy! Ayaw uyuga, hoy! Hoy, linda! Hoy! Ayaw uyuga ba? Hoy, mahangos si Koy ba? Sir, maglisod mo ko si Roy! Pastilan ka balong dili makaya musakay god taro. Sus mahagbong ka na dako jug buto gini mong dindawukira ka ba? Sir, tabangin ko sir, ipatong ko sir! Taraw di linugiro. Sige na palabad kay Sir ba, no? Ayun lang, saka. Uy, ini, pugsak kay makadabas. Baktas na lang dia, baktas na lang! Ala, basigod ka din. Dilupay na silang duha ni Sir Koy ba? Na, luuda siguro magkadayon na silang duhang Sir. Siliw na wukir eh. Ano man kayo, uy? Dahil na, paminahon. Si, kahilig. Ano eh? Tambok, puro tambok. Yung estudyante yun. Dara na ba na si Sir? Si Sir, itong teacher, no? 40 anyos na ba yan na si Sir? Naibog kang linda. Ni, buhok kita ina ba? Miss Lindawukir nagsamok-samok na pudoy ako na po'y tawagon. Tuanaw, kinachismis na putas yung mga classmate. Pastilan. Dere. Sus, ginoko ni mo. Ay, musakay magkagdi ka kabalo. Dere, patong. Ay, sir, yung naog lang ko, sir, may. Tanawar. Tulak man takarong tanawar ha. Di man day musakay di ay. Lisod mo ko kay sir. Lisod ka balo, kang lisod. Musakay man ka. Alangan, binaibog mo ko sila, sir, nakalusot sila tanan. Alangan, tanawa po. Perti na lang ni Wanga. Ang ikaw, sos, di lang kumulitok yun doon sa puro mas lawas ni mo. Tamsi mo kunyang lawas, sir. Tamse. Kung saan lang tamse? Tambok nga siksi. Wa gabae. Tambok na siksi. Pag hilaw na, baktas. Eh, nani, sir, eh. Oo, maka. Bagay sila. Agad kinig. Ninggimok na pong kuhan ba? Ubul-ubul ni Sir. Hindi mo regala po, ni Ana po ng kigulo. Pastilan. Ayun yung pansinap. Ayaw mo pahalata ba? Tara na. Dito. Pagdalilot. Bahala na sila diyan. Basta kita magliyo-liyo. Tagapong adre. Hanggang sila atong arte-ari, re. Nagwag-uwag mo siguro ng duha. Bahala na sila diyan. Dali, Mels! Uy, dali. Pagdali mo Dali, hila. Hindi ka dito dalan. Ikaw, Linda, di ka mo na Ang luki dalan ba? Ayaw, ha. Hinduta, ni Ano naman si Linda? Hindut kini. Hoy, Linda! Ayaw, Linda. Linda, Linda. Pinindot kini Sa bayra mo, Sir! Asa man si Sir? Uy, paintira ko ninyo ba? Sir, si Linda, Sir, ha? Uy, paintira ko Sir, ba? si Linda! Ayaw, yuga ba? Tabangi kay kusakan, no? Uy, wala ka bang pudlo ni Sir dito. Diyan pagsaka. Ikaw. Walang na, kusaka po ko. Kalibang sa boylo, karon mamayat ka. Ayaw, yuga! Bullshit, Linda! Ayaw, yuga! Hoy, Linda! Hoy! Lisang! Hoy! Bullshit, Linda! Paintira kay Linda. Sir, ha, Sir! Ayaw ka man! Sir! Oh, Stoy, Linda, pastilan. Ayun na imong classmate ba, pastilan. O ikaw mabalsa na parte mo dako kay kag buto ba? Alangan, sir, be. Kaya di bang kung tabangan mo sakay, laro mo kumbiyaan. Atik-atik man na si Linda Walker para sabay-sabayan ni Sir. Tara na, biyahan na, tara sila. Dali. Tara. Abati koy. Agay. Ayaw, uyugan Linda Walker. Panghambungon tamo. Mura makagudhang nga virgin. Mauna, kaya di bang kasakagod. Dagko siguro tagrado karon ba kay nalatas na tong challenge ni Sir. Uy, tara na. Linda Walker. Bagsak to si Linda Bagsak Walker. kayo, di man siya kasaka. Pantali na dialog kay parang dako kay tagrado. Di man mula tayo. Ang pastilan di ka balo oy. Graduan eh. Bagsak jud kani karon kay mataga ka. Parehas yun mo Pag ni Linda 700 Walker. yun ato ang kuwan. Ayaw kay tabyuga. Score. Abyo kayo eh. Ay, sapon ba? Dali na. Ulat pa. Ay, Linda Walker, wala ko'y katamakan. Uy, diri di mo mga king, ano? Masad mo diri, magsurod-surod mo sa kuwak. Ay nang sa makataatang ang pagkadiya ino. Duyan ko diri. Awa di abe. Hawo. Managla, makatanawar ng porma ni mo dao. Mura kang budhaw at autot. Uy, hawa daw diha, Debe, hawa daw. Sus, pastilan ni mo Linda Walker, nagsamok-samok man kanila dia. Wala ra ba kay na
Natuman nga challenge sa ba sige ikaw gyud mabagsak kani mga classmate may pasado sa kuha. What? Yes! Bagsak na Ano naman na Linda Walker? Kami rin mga pasar, ikaw bagsak. Bagsak si Linda Walker. Ay, awa di Linda Walker. Basta sir. Pag malatos naman sir, pasar mi sir ha. Last challenge na ni Sir ha, sir. Sige sir, basta makasaka ko sir ha. Di ko bagsak ka. Awa na niya Linda. Awa di ha, kadugayan ba nimo? Samang tao ni pagdalilot. Ayaw ipatagak lot, bakit matagak ta. Okay, Mabagsak Ulat, sa nila. inaya ba ninyo mutabok? Ulat leg. Usaman mo? Ila rin pag... Kuhan nila. Basta tila, sige pa mga pinduyan. Agay. Agay. What? Ko. Uy, ano mo ibaktas mo ka? Surat na yan eh. Dali akoy! Mas kadugay ni pulutan eh. Sige, paspasin nyo kiyapit tata. Dali po ninyo, di hapit ako mulampos oh. Bahala mo na, biyaan ta mo. Makapasa si Linda Walker. Yatit, ni kamo siya maayo para makapasa siya. Go Linda Walker. Go! Nagtuumog, ginaw kaya. Basta nagtuumog, nagsalig ko sa inyo ah. Tamsi ko do. Na, hapit tigin mo na human. Kamong upat pasar na mo. Si Linda Walker na lang ang wala pa. Uy. Wow, naning kamot ni si Linda Walker oh. Still very good, very good. Sir, tabang sir. Sakit kayo. Uy, hala. Ala, Patay na hulog. Ano sa to? Patay sa bala niya sir. Hala, guys, tabangan na to. Na, bahala ka na si Roy. Ikaw ni bahala na. Ikaw ni bahala na sir. Tara. Hoy, pastilan oy.